Ayong gabi mga kaigsuonan. Ang gabi isab sa atong Diyos nga Amahan, sa atong Ginoong Kristo na may atong maluluwas. Karon dating gawi isguta sa pulong sa Dios kay ato bitaw nga tagag mga ginagmay nga mga paambit o sila pa pasakali lakbit. Kung nahigugma ka sa imong asawa, siyempre di kami nga awa kay oras nimo, kay oras makiksulti nimo. Nahigugma ka sa mga anak, di kami nga adi ko makiksulti nimo kay busy ko. Di ba? Nadyo kay oras. Karon kung nagtuo ka o ngun kasi mo galingon nga importante sad nimo ang Dios, nasa kay oras. Ano ba? Sabihin ka, mahal ko ang Dios. Nasa kay oras nga makisulti niya. Kining Biblia, wala man siya, di man niyo makita, kini mo silbi love letter sa amahan padong sa iyang anak. Kita ang iyong mga anak, magbasa na lang sa mga pulong sa atong amahan kung nahigugma ta sa atong amahan. Karon ang mga tao, doon na magyulain-lain nga mga gasa gikan sa kahitasan. Kanang mga gasa nga gikan sa kahitasan, sa pagbuhat pa lang sa tao, nag-ingon na ang Ginoo nga hatagan ta og gahom, kaalam. Sa Genesis 1:26, sa paghimo sa tao niingon ang Dios nga Amahan, atong himuon ang tao sumala sa atong dagway sama sa atong larawan. Kisa man iyang kaistorya ang iyang anak nga si Kristo. Og hatagan nato sila og gahom sa pagdumala sa mga isda nga sila sa kadagatan, sa mga langgam nga nasa kanginan og sa tanang mga ihalas nga mga mananap. So, sa paghimo pa lang sa mga tao, kitagaan na sa Dios og gahom, kitigaan og mga kaalam. Karon magbasa ta sa mga kaalam. Sa unang Korinto 12:7 hangtod sa 11. Unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 7 hangtod sa 11. Adunay mga butang nga nagpaila nga ang presensya sa Espiritu anaa sa matag usa og kini alang sa kaayuhan sa tanan. So ang presensya sa Espiritu anaa sa matag usa sa mga tao ug naghatag kini kaayuhan atong padayonon. Ang Espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo og mensahe sa kaalam samtang sa uban naghatag siya og mensahe sa kahibalo. Dunay kaalam, dunay sa kahibalo. Usa lamang ka espiritu ang naghatag og pagtuo ngadto sa usa ka tawo samtang sa lain naghatag siya gahom pag-ayo sa mga masakiton. Mao sa gana ang kaalam nga gihatag sa mga doktor o mga mananambal. So lain jud tag mga talent o kaalam gasa nga gihatag sa Dios. Ang Espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo og gahom sa paghimog mga milagro. Doon na say mohatag og milagro. Sa laing tawo, gihatag niya ang hiyas sa pagsulti sa mensahe sa Dios og sa lain pagayod ang katakos sa pag-ila sa nagkalain-laing espiritu. Sa usa ka tawo naghatag siya hiyas sa pagsulti lahi nga mga pinulungan og sa laing tawo naghatag siya hiyas pagpasabot sa kahulugan sa maong mga pinulungan. Apan maorang espirituha ang naghimo niining tanan, gihatagan niya og nagkalain-laing hiyas ang matag tawo sumala sa iyang pagbuot. Nagkalain-lain ang mga bahin niini, usa ra gihapon kini kalawas. Diba? Mura gud sa atong pagkatao. Doon natin mata, doon na ilunggan, doon na ilong, doon na baba, doon na kamot, doon na itiil. Usa ra bang ilang pangsyon?
lain-lain. Ang dunggan para paminaw, ang ilong para simot, ang baba para kaon, ang mata para tanaw, tiil para lakaw, para sa kamot, para gunit. Nagkalain-lain ang pangsyon. Kining espirituha nga gihatag sa Dios naghatag og kaalam. Dunay istorya hiyas nga istorya o mensahe sa Dios. Duna say maghubad hatag og kahulugan. So kana bitaw ang ubang manudlo og Biblia pag human lagbasa magkwento na lang bahin silang kaalam ang saligan dito magkuha dili magkuha sa Biblia. Ang ilahang kaalam magisaligan ang naa silang kaugalingon dili ang kaalam niya sa pulong sa Dios. Kana sila mo na ang mangortahay lang. Kaugalingon ra gipasikat. So sa matag tao makaingon ta nga tanan bright. Dili lang sa kabutang. Kaya kung ikaw bright ka sa pagka-doktor, di man kakabalo sa panday. Kung ikaw bright ka sa pagka-panday, di ka kabalo sa doktor. Kung ikaw abogado, di sa kakabalo mahimos tulay. Nagkalain-lain, tanan bright. Pero kana pagka-bright ta, dili sa ingon nga bright na gyud ka. Sa usa lang kabutang. Pero ang tinuod nga bright, ang Dios lang. O ang atong Ginoong Jesucristo mo lang nay bright nga di nimo pwedeng bisag i-1/4 na lang ang imong kaalam. So karon padayon ta sa unahan. Sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 14 nag-ingon ang walang kasulatan dinhi unang Timoteo bersikulo 14. Sa gingon sa Dios, gamita ang espirituhanong gasa nga nadawat mo sa dihang nanulti pa ang mga propeta samtang nagpandong kanimo sa ilang kamot ang mga kadagkuan sa simbahan. Sa gingon sa Ginoo, gamita ang imong gasa, ang imong kaalam. Kaya ano man, paninglan sa gana o pangumustahon kayo, kumusta man ang kaalam gatag kanimo, wa ba nimo abusari, wa ba nimo pasagdi. Mura bitaw kag nihatag og puhunan. Paghatag nimo sa puhunan, naglaom ka sa imong puhunan, nakip na ang ginansya. Kung naghatag ang Ginoo nimo kaalam nga mao ni ikaw dato ka manghatag ka. Kung di ka manghatag, o paninglan sa kao. Sa man nga ako naghatag nimo anang mga hiyas nga na kanimo. Daghan kag mga kwarta o kanang hatag ikaw dunahan. O man kanang share. So imong gipasagdan ang gasa na akong gihatag kanimo. Pag-ingon, ikaw hatag ko nimo kaalam nga manudlo ka sa mga kabus. Man ka nanudlo. So wala gyapon ka. Ang uban, hatag ko nimo kaalam nga may kamanambal, di sa kamanambal. So kinahanglan gyud nga gamito na to ang gasa nga gihatag sa Dios kaysa pag abot na sa adlaw paninglan ta na. Kung ikaw may kang tao, dili ra man kay mga dato ra mo pwedeng motabang kanang moingon bitaw nga sus kung na pa lang ko'y kwarta tabang yun ta ko diha. Pwede makamotabang sa ko'y kwarta. Dada ni may mong kagalingon. Tabang-tabang ka dito sa imong tabangan parehanan ng mga angay badihang tabangan. So ano siya sa unang Korinto 1 kapitulo 1 bersikulo 8. Unang Korinto niya sa Dios ligunon usab kamo niya hangtod sa katapusan aron wala unyay ikasaway kaninyo sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. So kung kita nagsalig sa atong mga kaalam ato sa kanang gamiton kay
lig-onon kita sa atong gisalingan nga atong gisukaran pundasyon nga mao si Kristo. Kay kita kasangkap o mga materyales aron mabuo o mausa ang iyang iglesia. Kita ang simbahan, siya ang pangulo, Kristo. Mao nga lig-on kita, dili kita mahadlok kay naa ang atong lig-on nga pundasyon. Sa Santiago 1:17 dunay dugang dinhi. Nag-ingon ang balaang kasulatan. Ang tanang maayo ug hingpit nga mga gasa maayo. Maayo ug hingpit nga mga gasa asa gikan? Naggikan sa langit, gikan kini sa Dios. Nga maoy nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit, dili gayud siya mausab o magpakitag anino o landong sa pagkausab. So, ang mga gasa o ang kaayo ang gihatag sa Dios, kini gikan sa langit, gikan sa Dios, dili gikan na mausab. O bisan anino na lang sa pag-usab. Kanunay ginang mulamdag ang kahayag kanimo nga kana nga gasa. Makalaong ka akong sa Dios walay kausaban nga di maayo. May mga kausaban pero pagpalig-on kanimo. Sa Hebreo 13 versikulo 6 ang giingon dinhi aron atong maklaro unsay mga tugon o mga balaod ang ihatag sa Dios. Sa kapitulo 13 versikulo 6 nag-ingon, busa may kaisog kita sa pag-ingon, ang Ginoo mo'y akong magtatabang, dili ako mahadlok kay unsa bay mahimo sa tao kanako. Ang nag-ingon sa Dios. Doon na kita kaisog sa pag-ingon ng Ginoo atong manuluwas kung nagsunod ta sa iyang pulong, nagbasa o nagsunod sa iyang ebanghelyo o sa iyang kabuoton. So, ipatigbabaw ang gugma sa usag-usa kay tungod niana makahimo ka og maayo. Makapakita ka og gugma o kanang gugmaha magtabon sa imong daghang kasalanan. Dili sa tanan. So dinhi lang taman. Salamat sa Dios sa iyahang labaw pa sa bulawanong pulong. Dalaygon ang Dios. Sa Dios ang pinakamataas na pagpupuri at ang lahat ng karangalan magpakailan kailanman. Amen. Magandang gabi.